ug karon nagpadagat ta sad mi kay na may birthday man sa mo igagaw ya diri man naghihel sa dagat ani agpas gyud may amog yung giari diri na ni diri sa Kasay Beach Talagit Cebu pwede nindutan nga ri sulit kay ari Andre ay sus barato ra po kay entrance tanawar go ninyo nga view oh. Di sa ni siya basta-basta nindot kay og view tanawar go ninyo nga view gari oh sus grabe nindutay di yun kamahayan ba barato ra kay entrance ya nindot pa kay view daghan sa kay mga ligo nga ri nya mao ni nag-birthday ro nagsaya-saya oh celebrate siyang birthday ba siyang adlaw na tawhan niya namay nakapalit mas lagi nasal mao na nagkalingawag gol-gol ro kay mao bang may pag-abot nako nag-video-videos ko kadali diri sa palibot grabe puti agbas sila dre nindot sa kay beach sila dre grabe sa puti agbas oy nya maapil ako rin tataod ginulgulay dre ron silang gigulgol dre So karon nami sa dagat. Malangoy lang ang batong dito. Awa? Chuya sa dagat to, awa? puti agbas Buti kang batong dua-dua po sa dagat. Wabog! Ila man ang gipangripra pang bato dagko kay are mura man sila gabuhat siguro dis lang mura gamay biwok ba wala pa lang mahuman ha bangag bangag sa tama ndok no awa ka no nabay tama ba wala Wala man. ha Wala. dito Hadlo ka Adlo ko makuhan. ha Adlo ko makuhan. Pauta ka na kusab Ala, nausang si Dada. Nagbaki, nagtugkalo. Guna ako Ala, ako si Dada na. Wala. ay sabay nagbuna ako nagdugag po nag-attract diri kini mga rock formation nila di ba dagko kay bato dris the plane oh yan sus grabe yung view hapon ay nindot kita na mga pangpang ba mga bato tanawar ko ninyo mga limestone siguro ni mura mag nailangob sila oh hapok nga bato ba nindot sa kita naon kay masikip ka plastan na may galingkod-lingkod ngari kinsam ni basta mag-vlog-vlog rin ta yun to kalimtan mag-video-video din ta labinan gabot na to sa lugar nindot kayo yan nasa chicks luyo na pusing-pusing gwapa kayo ya tanawar ganin yung tubig on sa katinaw grabe tinawag tubig diri dapita di intal jud kag kaligo ba kay grabe man tinawag tubig yan nasa nagoy-goyod diri unsa nilang kita mga goyod diri kay murag ugdang kay napuno siguro sa isda mo na ila activities diri sakay-sakay sakayan magbugsay-bugsay ba magbugsay-bugsay ni sakayan ba grabe yung bluhag tubig tanawar go din yung lingaw kay sila Masab to istorya hey Batol na tagak. ha Batol na tagak. bato na tagat Batol na tagak. Na ang trophy ni DM nakuha. grabe di ka ng bato te wa bagay mga limango diri na kundi kasag sa ari ko na tadari lo kada ko sa kasag kaon ba yung ice drop dala ko kasag ko karon po kita kasag nga ni kasag nga bahay man ni siguro na oh kasag nga bahay na gagaw ice drop Ito sa pisilay. Ito sa pisilay. Ilan time is kabatuhan. Grabe nindutang view dere o tanawar ko ninyo mga bato bagi pang riprap ba. Murag karsada, walang maplin. Oy karon guys, na-date na karon sa Kasay Beach Talagit. Nagsarma kay ta mulaglag. Mag-jamming ta. Dili kay sige lang tagpuyo ang malay mura na tagtiguang. Oh, bakit mangga? Magmangga guys. Nagundiyan. Grabe ya ko. Grabe kami. Tubig. Yeah.